adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 14 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ato karong gi saulog ang kapistahan sa krus, the exaltation of the Holy Cross. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 13 ngadto sa 17. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemo, og wala pay nakasaka sa langit gawa sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon ang anak sa tao, kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyahang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.